Ibay to pa, paminaw na pa. Napa pa. Yang gay paminaw kung nabay sulod. Di siya kabalo. Ang isa daghanda isa kay wala daw. Adi indunggan nabuwang na gyud ni ron. Atak, atak, batud. Batud, tud, tud. Kini, mao ni founder namo. Nada. Fights, tara man day niya. At sa amigo. Di na mao di. Di man tong hakot karon giatsa na niya. Let's go. Kay kakaunon sa batod mga idol. Mga siro kay mga batod. Vamos amigo, tira gibatod. Nya to apil isa damage. Let's go. Gibatod na siya kana oh. Kana gibatod nya. Wala na ti unod daw kay uga na daw kay kunuan. Let's go. Umo kayo. Let's go. Karon. Gitulak ayo. Oh! Paminaw daw po. Paminaw daw nagi day oh. Mas lalo mo. Darag-darag lagi batod. Lalom, tubig sa lalom. Hanapan na si lalom mo. Turo pa oh. Batod? Papo. Hapit na. Hapit na. Let's go. Tara oh. Ang tirador batod naglingkod okay kakaunon na. Ito kang batod. Di ko dajed. Let's go.